Daghan kayo mga tao nga nagpabili niya na nga panghuna-una, nagpabili niya na nga pagtuo nga kitang mga tao dunay ika-contribute sa atong kaluwasan. Kay kininggasa sa pagpasaylo, kaluwasan ba ni? So ang pipila sa labing makaayo nga mga pulong nga madungog nato mao ang gisulti sa Dios. Unsa may gisulti sa Dios? Nga gipasaylo ka na. Gipasaylo na kita. Si David nakasala. Kay gimension man si David din Si David nakasala batok sa Dios. Gisugid niya ang iyang mga sala. Asa na gisugid? Diha sa Ginoo. O gipasaylo siya sa Dios. Di ba mabasa nato na sa 2 Samuel? O si David miingon nga to ninitan. Niingon ha? So nisulti siya nga to ninitan, nga ingon si David, ako nakasala batok sa Ginoo. O sinitan miingon nga to ni David, ang Ginoo usab mikuha sa imong sala, dili ka mamatay.